mga guys, kaniyami karon sa katedral para mangita og pwede na mo ma-interview. So, around this time. So, amo silang pangutaran karon tag isa-isa og unsa nga part sa lawas sa lalaki ang ilang gusto hawiran. So, alin na guys, manghawid na ta karon og lawas. Baliw ka yata eh. Ano ngalan mo? Mitch. Mitch, part sa lawas sa lalaki nga gusto mo hawiran. Oh, hell no! Abs. Oh my God! Wow! Abs man. Wala lang. Wala lang. So, abs ay mo gusto kita yung gahi wa gahi. Okay. Sa ubos ni sa abs. Gago! Dili gon. Guys, kanang part sa lawas sa lalaki na ma-attract yung tao kayo. Mata. Basta nga nang ganang sa mata. Ganahan lang. Kung tagaan kag chance nga may istorya nimo ang tao nga para sa imo, unsa tang istorya? Anong future? Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ma'am Mitch, last na lang. Kung saan nga body shape ang gusto nimo sa kalalaki? Body shape ka ba na? Ganang sakto lang. Sakto lang. Di ka ganang atong Dili ko ka na. mga abs. Gusto abi. Mga sakto lang. Sakto lang ba sa'yo? Parehan mo, ha? Aşağı beri halisa, curie halisa, halaka beri dari aku. Daway ma'am, kung pangalan ma'am? Roses. Rose. Unsa nga sa lalaki ang imong gusto? Kamot. Kamot? Kung tagaan kag chance makawid og kamot karon, sa imong gusto? Nagbibiro lang ako. Ay kadua na pangutan na asa lang nga. Talagang may pagkatanga ito. Asa lang na pangutan na. Body shape sa lalaki na gata-attract ay nga imong ganahan. Kanang takot siya. Dako siya. Takot siya na taas. Sige ma'am, unsa imong ngalan ma'am? Marvy. What a beautiful name. Ma'am, this is your first question ma'am. Part sa lawas sa lalaki nga gusto nimo hawiran. Kamot. Kamot, nganong kamot man ma'am? Sabi mo, awit, di ka kamot nga basa man, kanang basa nga kamot ba? Pasmado, bitaw. Waterbender, magkabang ko ma'am. Next question ma'am, part sa lawas sa lalaki nga naka-attract bitaw nga kayo ma'am. Body. Body? Sa body? Bali abs. Abs, sa tiyan. Kuan ma'am, sa ubos di sa tiyan dahil. Kuan ma'am, V-line. Di ka ganun sa V-line. Pero familiar, lagi ka sa ako ma'am. Classmate ta sa uno. Lagi. Sa uno, sa science. Oh, science, classmate ako ni science boy. Lagi, nagit. Bola lang yan. Chemistry. Curie halisa, halaka. Why are you running? By the way, ma'am, saan ang pangalan din ma'am? Milen. Milen. Ilan ma'am no? By the way ma'am, muna mo una nga question ma'am. Part sa lawas sa lalaki nga gusto ni makawiran. Lubot. Ganahan ko sa mga dagtog lubot. お前はもう死んでいる。 Gamay kong lubot pa. Ginagrap pa. Gamay man gud ako so lubot daw yun na lang sa laki. Apil na og lalaki ray gusto sa kuan ba yan, mutanaw sa lubot sa babae, apil yung babae din sa lubot sa lalaki. Ginagrap pa ginani mo ma'am. Wow naman! Wow!
Next question, ma'am. Part sa lawas sa lalaki na ma-attract ka o ayaw. Matrak mo gito sa lalaki pero sa batasan dito matrak. Sa pagkasa rin. Target locked. Unsa nga part sa lawas sa lalaki imong gusto hawiran? Actually, ang buhok kay head. Ay, head, oh, head. Sa head lang kaya. Gusto niya sa head mawid na sa Kala mo hindi kita papatulan ha? part sa lawas sa lalaki nga gana-attract ka. Adi ka gana-attract. Pero sa corneto, kusog kay kamutaan. Seriously, what the fuck are you doing? Kailan tilahan ng corneto, ma'am? Kailan ito tilahan ng corneto, guys? Give your meat a good old rub. Yeah, boy, yeah, me. Yeah, boy. Unsa nga body shape sa lalaki imong gusto? Body shape. Kuan. Kanang sakto lang. Sakto lang. Medyo niwang. Nga taas. Ganito rin ba? Medyo niwang nga taas. Medyo niwang nga taas. Medyo niwang nga taas. Niwang na lang. Niwang na lang. Katong nebo, gusto ka. So, last question na lang tamo. Pwede naman mansira insay. Insay, ba't kabaliktaran sa baliw? Baliya ang baliw din. Baliya ang baliw. Hindi ito pilikitang dila nito eh. Baliw ang baliw. Oh yes. Bilang. The other. Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka. Dikit ka may closure. Pag kami nagkamit, closure na. Halisa, pwede halisa, cutie halisa. Ma'am, first question ako sa inyo, ma'am. Part sa lawas sa lalaki ang gusto ni mo hawiran. Hindi kamot na lang. Okay, ma'am. Kamot. Kamot na lang. Ganong kamot man, ma'am? Konting man. Lingat. Pero mahawid, di ba pagkakamot? Gabasa, ma'am. Gabasa. Nakagigil ka? Gabasa, ma'am. Mas nato, ma'am. Water picture, bitaw. Ganang, ma'am. Wala, ma'am. Next question, ma'am. Part sa lawas sa lalaki na ma-attract ka o ayaw, ma'am. Mapag in love ka. Sana all. That's sa kaas. Ganali ka ng mga pamilya lang dito sa Kuala Lumpur. Last year nila sa una. Ay, last year! Dili man ko Last sa year. Dili man ko nagkagani. Mugami. Pamilya ka. Classmate lagi ka sa una lagi. Sa science. Science? Oh. Nagita chemistry. Wala! Wala magkikimistry noon. Science. Emotional, damn it! Last question nga. Kung saan nga body shape ang gusto niyo mo sa usa ka lalaki? I don't know. Kalma, ma'am. Sabi, masculine, or regular. Tama lang. Bas na ka, ma'am. Tama lang. Nagal kasi mga. Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka. Tuwing lumalapit. Sana all. Tomorrow to guys, salamat sa tanan na participate. If you like this video, please like, share, and subscribe to our YouTube channel and follow us on our Facebook page. Don't forget to click the notification bell para ma-notify mo karmi. Peace yo! Yo! To join! お前はもう死んでいる。